ganito ka, dugay ba ni mo maliit na ka? Kung yan, gaya mo ha? Kaninter mo maliit sa klase. Sir, tugay na. Gusto ko lagi tingin. Ang bukay niyan, masupo sila. Uy, padali, uy, gisabot na ba ito, sir? Wala mo kasayod, ako kasayod ko. Ha? Ano ba? Dali, dali mo, dali. Gisapot siya kay wa siya kita-kita ni mama. Na ako'y idea para gisapoton si sir. Paano mo? Pag masuko si sir, ino na nato na si ma'am sir. Oh, matatawa lagi na. Sige, sige! Sir, dugay lagi ka na kahapon. Usa dugay ka mo, dugay yan. Usa na oras niyo paging oras. Sige na mo. Pira mo na, sir. Kamay, ano man kamay una. Dugay magapon mo. Pero mo galit ha. Tayo mo. Kisa kisa. Si ma'am. Tawa na si sir. Ato na mo sa group. Ato na to. Kasi na to. Pag ilaw mo ramoy, banha ba niya kaayo? Pag nasugod klase, banha na. Pag ilaw mo diha. Tayo lagi mo. Ah, may libro wala? Naa! Kaso ni, huwag man na libro lagi. Huwag man na libro lagi. Sir, si ma'am sir ah. Yan, kikilig mo lang. O yan, nervous na ta. Kamu gi. Asa sa klase na ta, sa klase na ta. Ha? Bantay mo ha. Sir, manguli namin sir. Unsa manguli? Mo pa ipagsulod ninyo, manguli na dayon mo. Unsa man mo? Sir, si ma'am, oh. Hoy, balik ko na magklase. Si ma'am! Ang taro mo sa magklase. Hoy! Shout out sa dayta kang Rolando Cayanong Jr. of Anjon.tv.1979 official. Dol, salamat sa pagbisita.